Angkol eh. Angkol eh. Uy, naugkol. Ana ni, Bahala ka magsweldo. ang importante ge. Imo ha. Bahala ka magsweldo. Bahala ka magsweldo, ang importante. Ay dili ang sumpay ni mo. Dagko tag utang. Dire. Tapan mong duha. Ge. Sige, ikaw na. Imong iingon san anay. Bahala gamay tag sweldo. Ang importante. Bahala ka may tagsildo, basta na iti sa tubangan. Ge. Bahala ka mayroon tagsweldo. Ang importante, Dagko tag utang. lagang tagilok. Lagom. Pariya magpunta, mami, imo daw mami. Ala. Ikaw mo kay tagnawa ka. Alam, maninood mo. Daw. Manay mong ilok pa, pariya to. Anay mong ilok i-up daw pa. Daw. Kira mo na ilok day. Mo number... Ano? Ay! Mami. Aman. Balibo. Kaputi, ma'am. Naputi. Balibo. Naputi man. Kain day. Uy, baga kag balibo, mami. Samot lagi. Okay, 1, 2, 3. Di pagwapa ko, dangag. Sige. Pagawas ng tagmi, abi pa lang di bag umino. Man to. Suluyo, gikuha niya. Okay. Diri day tapa day. Ay, si mami, magkana po, mura po kigwa. Ani? Wala, basta makanya. Sige. Mo rin mo mami. Para gamay hawak. Tanawon. Yeah. Sige. Go. Bahalag. Bahalag. Na, dagka na ta ni mami. Mga naman to. Bahala gamay ra tag sweldo kusga mi. Pinakasuko mi. Bala ka meron tagsildo, ang importante. Ako'y sumpay, dagkukutang. Dagkugut. Bangag. Bangag. Dito bangag. Ang importante, wala tayo bangag. Okay, 1, 2, 3. Bahalag dagkutag-utang. Ang importante. Dili, nauntan ako naman kutang. Awa man na. Napal. Ang katapusan na may istorya. Sorry. Pasensya na ko. Ngano giangkon man ko nimo? Laki man ka. Ay pagina na tun. Isang diri day. Okay. Memorize man ang gisumpay ang. Okay ra to man. Wala mo ron. Kusga, bahala gamay ra tag sweldo. Ang importante, ikaw rin day. Kutag-utang. Ayan. Paminaw ba? Dagkutag-utang. Dagkutag-utang, ana. Bahalag gamay ra tag sweldo. Ang importante, Dagkutag-utang. lagom sa ilok. Yan lagay murag kolor. Makabuhay ka sa dragon. Okay. Saan sa maghalok? Saan sa? Hoy, maghalok ng tulo, pindi mo suka. Na. Kay murag ka. Ano nakagaon man ni asa man. Asa man ipadulog ka? Ato mig bukin, manulo mig baki.